Hello, maayong adlaw sa tanan. So ani ana usab kita karon sa Matthew chapter 2, Mateo kapitulo 2. Og sa natawo si Hesus sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari. Ania karon miabot sa Jerusalem mga mago gikan sa sidlakan nga nagaingon, hain ang natawo nga hari sa mga Hudyo, kay hingkit-an namo ang iyang bituon sa sidlakan. Og mianhi kami sa pagsimba kaniya. Og sa pagkadungog niini sa hari nga si Herodes, nagubot siya og ang tibuok nga Jerusalem uban kaniya. Og sa gipatigom niya ang tanang mga punoan sa mga saserdote og mga eskriba sa lungsod, siya nangutana kanila kung hain matawo si Kristo. Og sila nagingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea, kay mao kini ang nahasulat pinaagi sa manalagna. Og ikaw Bethlehem, yuta ni Juda, dili ikaw sa pagkamatuod ang labing jutay sa mga prinsipe sa Juda. Kay gikan kanimo, mugula ang usa ka pangulo nga mahimong magbalantay sa akong lungsod nga Israel. Unya si Herodes, sa gitawag niya sa tago ang mga mago, nagpakisayod kanila sa panahon nga sibo gayod sa pagpakita sa bituon. Og siya nagsugo kanila sa Bethlehem nga miingon, pangadto kamo, og susihon ninyo sa sibo gayod ang nahatungod sa bata. Og kung inyong hikit-an siya, balitaan ako ninyo, aron moadto usab ako sa pagsimba kaniya. Og sila, sa pagkadungog nila sa hari, nanlakat, og ania karon. Ang bituon nga ilang hingkit-an sa sidlakan, nagauna kanila hangtod miabot, og mihonong kini sa ibabaw, diin nahimutang ang bata. Og sa pagkakita nila sa bituon, nangalipay sila sa dako gayod nga kalipay. Og sa pagsulod nila sa balay, hingkit-an nila ang bata kauban ni Maria nga iyang inahan. Og sa pagpanaghapa nila, ilang gisimba siya. Og sa naokban ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siya sa mga gasa, bulawan, insenso, og mira. Og sa gipahamatngunan sila sa Dios pinaagi sa damgo, aron dili sila magbalik kang Herodes, na mauli sila sa ilang yuta sa lain nga dalan. Og sa nakapauli sila, ania karon, ang usa ka manulunda sa Ginoo nagapakita pinaagi sa damgo kang Jose, nga nagaingon, bumangon ka og dad-a kauban nimo ang bata og ang iyang inahan, og kumalagyo ka ngadto sa Ehipto, og pabilin ka didto hangtod nga pagaingnon ko ikaw. Kay si Herodes magapangita sa bata sa paglaglag kaniya. Og mibangon siya og gidala niya ang bata og ang iyang inahan kauban niya sa kagabhion. Og miadto sa Ehipto. Og mipabilin siya didto hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Aron matuman ang gisulti sa Ginoo, pinaagi sa mga manalagna nga nag-ingon, gikan sa Ehipto, gitawag ko ang akong anak. Unya si Herodes, sa nakita niya nga gitiaw-tiawan siya sa mga mago, nasuko o yamot, o gipaadtuan niya, o gipapatay ang tanang mga bata nga lalaki sa Bethlehem, o sa tanan niya nga mga utlanan, gikan sa duha ka tuig ang panuigon, o ngadto sa ubos ingon sa panahon nga iyang gipakisayran nga sibo gayod sa mga mago. Unya natuman ang gisulti pinaagi kang Jeremias nga manalagna nga nagaingon, usa ka tingog nga hingdunggan sa Rama, paghilak og dakong pagbakho. Si Raquel nagahilak tungod sa iyang mga anak. Dili siya buot nga pagalipayon kay sila wala na. Thank you and God bless.